Naalarma karon ng Ethics and Good Governance sa sangguniang panglungsod sa siyudad sa Davao. Tungod, adunay 5 ka mga SK chairperson nga mga gikasuhan may kalambigitan sa dili mayong paghupot sa salapi. Matod sa pagignabi sa mga magsisibyak ang Councilor Arnolfo Ricardo Cabling, chairperson sa Committee on Ethics and Good Governance sa sangguniang palunsod sa siyudad sa Davao, nga 5 ka mga SK chairperson ang adunay kaso diin gilauman sab niya nga madugangan pa ang ihapa sa mga ginareklamo. Matod ni Councilor Cabling nga adunay usa ka SK chairperson ang nagresign tungod nagtuong nga makasibat sa iyang obligasyon. Apan matod sa opisyal nga seryoso sila nga mag-imbestiga aron adunay makaplagan nga mga ebidensya. May national correct. There are, di naman lahat kasi eh. Meron namang nagpe-perform ng mga SK na maayos. Sayang din naman ang training nila and development while young. Diba? Kasi we can teach them good while young. Pero ang problema nga, they've been corrupted. Nagapaabot karon og mensahe ang opisyal ngadto na sa SK members nga seryosohon ang ilang responsibilidad, maghimo og programa nga ikaayos kabataan ug dili magunahuna nga dula lamang ang trabaho isip usa ka opisyal. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Labanustatak, Aramen.